Okay. Ito pinaka na. Ilipas na sa tagya si Uta. Sa punta na eh. Sa punta na, igibidyohan na ta. Video nga, binata nga, tinarbuan sa eh. Mana? Mana may tanong guys. Kamote. Mangulit na may kainit na kaya. Ah. A few moments later. Maayong bontag so karon di ay mami lota nya dinhi na dayon nato ni sa drawer ibomutang. Kung gusto sa mga bata nga ilaha ano ko di gid sila ka. Di alik mo dani be. Man. Naday mo kwarta. Naday mo kwarta pa. Magpamilo mi sa among mga Ay. Nagani sa din gikan na sila ni Bonsoy na kuan o nagtanom sila og kamuti na pud kay one init dari guys nya ang kato akong isa si Loy naaman lagi siya kuan siya kanang napil siya og honor so with honor siya so nagkuha sa iyahang kuan pa man siguro na sila nag-ato siya sa iyang eskwelahan kaya apil man lagi siya top man lagi siya o honor ako ito ang mga bata dito tuan niya si Bonsoy kisirado naman kuno ilahang room Jay Jay di ba siya sugot baday dyan, dili ibutang iyang sinina dani. So dili nato ibutang ilahang sinina. Kami siya nga. Puro kami. Medyo niya akong gipili. Dili kay siya, upat rin siya kaandana. Pero kay ligun siya. Dili siya datong nasa 5. Pero parehara sila price. Ang price dani parihara sila datong isa 39 pero taas to pero murag dili siya ligon sa mga gusto gid ang mga bata nga dami niya Yan, tigamo na po nito.
Butang. Be! Aman nyo sa nina di. Dani pamutang na. Dali. Kaya dani makani mo ibutang. Mga panty, ma. Mga panty. Ano sa unahan? Kana sa unahon. Na. Di man lagi na siya. Di ali dani. Pas. Aman ang mga panty. O dito mga panty. Sa labet. Dito. Dare? Oh. Namilot naman ka guys. Wala. Dala to mo dinhi man kanimo ibutang. Ay dito ra ka tampo kanila kuya. Hindi. Dili di ay dana ra. Hindi. Sige na. Kana inyong mga medyas oh. Apil nga itampo na. Oh. Ito na may mga Ano, bulingon eh? Dili oy. Ito na butang. Bulingon. Bulingon ka karon dito. Tampo ra ta kay nakabalungan mo asa butanganan ha. Nya kanang jay. Yana na daan. Mailan na niya. Oh, ya pilibi oh. Brief. Aman nga mga sanina. Ha? Mga sanina. Ano? Oh, sige dana lagi. Sige. Sige na. Ano, iligid na? Una yung ligid eh. Buta si mama. Na, lagi. Wala dito? Hmm? Wala. Basta na. Ninyo, timan-an ninyo sanina para dili magkagubot ha. Ha? Ay, dili ko na ibutang. Dito na ako ibutang sa ila. Dito, hindi mo ibutang. Ano, mawa na yung sunod ang isa? Oo. Dito, butang balik. Brief. Wala. Sila dan. Okay. Hawa. Mamilo na mi guys. Apil niya. Hawa lagi diha kay inyo ra lagi na ah. Butang ako din diha ha. Sige. Kau panguhaan na to dito. Unya, kung dili nimo tarungon, aw. Ibalik na ko nimo sa nina dito. Ha? Ay, nagsabot taraan. Ipalungag na dayon. Sulod amo ang ila. Ako pa nang ipangkuan guys. To na. Naanay mga sulod tanan guys. Ang among drawer. Daghan kayong salamat Ate As. Sa mga blessings na imong gihatag namo. A few moments later. Nagsabaw ta. Will. Sabaw ta og amag-amag. Is ito ng sabon butangan dahil na to talbos na to og talbos.
Atua po na ang hugasan. Wag butanganan na ni Jay de. Ako mo ka lang prinsip ko. Lumay na po. Bukangan. Maniudto na rito guys. Naatay sinabaw nga amag. So kanon halang udto na ta. Ano na? Unta ng talbos. Uy, bebe, dito na ka sa isa ka bangko. Waan ang isa. Pagulan yung sagot niya. Mayroon mga option ibutang ano nga isda. Abang ito. Plato, butangan sa ko. Nakuha rin kag-plato. Naman plato. Plato? Sabi ah. Saran.
Banggo pa na. Ano ba? Maayong udto ka na tong tanan, so karon di ay magtugbong ko kay na ako'y paliton, ipapalit ni ati din. Daghang kay salamat ati ha, from USE, daghan kayong salamat. So ako anang paliton kay 27 naman ugma, di naapod ko'y ako anon karang tididing. Bitaw guys, daghan kay salamat ti sa imuhang agi pang share namo no. Sa tanan nga nag-share ng blessings, daghan kayong salamat. Be, sira sa ni Dani. Princess, wala nang eskwela ang mga bata kay wala na may eskwela karon. So, muadto na dayon ko. Di ay ta nga nakasakay ta ng hits tarani, amot asa ni sila wa ko kaila ni. Bitaw joke lang. Bitaw no, daghan kay salamat nakasave sa plate. Asa rin mo paingon? Balingon ra. Balingon na. A few moments later. Sa nakasakay ka. Nakasave ta sa saisin ta bitaw no. Daghan kayong salamat guys sa tanan dito sa Kamada pagulong siya nga panabay sila diri sa Mapua, so sakay na lang po na yung kanay nakasave. So anhin na po mayong gabi is na aday ko karon sa parlor ni Madam. Kanya gimikos-mikos na ni ato ang kay naa lagi ko no buhok kay pagwapa ko no hala daghan day king salamat no sa tanan namong nag-share sa blessing sa para sponsor kunda sa imuhang mga nag-effort giga para kay mama daghan king salamat no sa tanan-tanan unya kaning perti na kong katawa kay kani ang nagmikos mahadlok siya og kamera assistant din ni siya guys o siya man na ang nagkuanda na mauwaw siya mauwaw hinon kuno siya so nagkatawa ko kay nag-imong ko nga mo ako ha ko og kana ang content so dili siya pakita siyang naong pero gwapa biya na siya guys no tirera day pud na sa Balingwan so daghan kayong salamat sa tanan-tanan no inyong support na ako unta dili mo magsabot sa kong mga video no sa simple namong video. So daghan king salamat niya kana siya nag mikos-mikos na siya pero kauwaw no lagi siya pakita siyang naong ko na ato na ning di na nato ni kauwaw kay wa naman no nang istorya mi istorya niya kay naaman lagi ni kuan kana ang TV masiguro siya banha mo nang voice over ta guys nag voice over daw istorya rin po mi natabian po ni ang dinhi sa parlor no nag chika unyang kani ang nagmikos-mikos di siya pakita sa iyang naong iyang salipdon niya na wala pa si Madam Dani ang tag-iyagid na mo siya pod ang magtrabaho sa imong buhok kani assistant na ni siya. Nya nana day si Madam mo din na si Madam nagtan-aw po siya utro po siya nga aga uwaw ko na siya pero hinana naman na siya basta kamera murag wala pa lang gid sila na sanay muna si Madam muna siya ang
atag iya sa parlor og siya pod ang siya gid ang magkuan gid mismo, siya ang magtrabaho. No, gipa kuan lang naagi pa ugal lang naa. O kana si madam. Una siya butan ba kay na siya taga Balingon na pud na siya no. Balingon Misamis Oriental. Ang lanta-lanta na siya sa kuap. Lantaw siya sa kamera. Muna si madam unya. Maayong gabi na jud, as in gabi na alas 7 bitaw no. Yan na si Loyloy kay man ako ang driver. Yan nagpaalot po na siya. Unya dagha kayong salamat no sa tanan Anaconda gid ini nako no. Daghang kayong salamat sa inyong support nako ug sa ako apong Anaconda. Iya ko no ning kuan kanang presentable ko no magko Ginoo ko Diyos ko Lord. Bitaw no daghan po kayong salamat sa tanan. The next day. Kung buntag ka na tong tanan guys, good morning sa mga pilay ka. Kape. Kainit na to guys.
Mga pidita guys. Anita pa. Kita tag-adlaw kay tugnaw man. Tugnaw kay diri guys. Unya sayo ko nagtikaw-tikaw kay ang gipapalit ni ate kagahapon. Wala na palit kay nagabin-an naman ko dito sa kong kahis-kahis no. Daghan king salamat pod no sa akong mga kana ang sa tanan nga nag-support namo no niya kay kani pod ako ang anak nunda. Salamat po kayo sa nag-effort gid pod siya sa ako no nga kon siya ba kana mo gud akong bata is mura na akong igsuon niya makikuan ko ano siya kanang dani rata pa. Kuan kining okay kuan salamat po gayo no ate kini akong anakonda nag-effort pud siya sa kuang so magtaod man daw kuno ko hala kinahanglan kuan kana ang saro na mura na akong anak sa kani ang mura siya ako igsuon presentable kuno nga mag taod ingko Jesus Ginoo ko basta raman siya ayo pagbasta kay unya gakontak-kontak po dai siyang manghod na si Luloy wala pud ko nagdakom na si Luloy pag abot og fourth quarter na apas niya ang napil siya og top nga honor so gahapon pa mi nakabalo ingon pud si Britney ma pagpakuan na lang man ako nakoy pag pakuan pud sa imuhang buhok ma kay nakoy ipadala nimo kay kana magtaod po kasi ni Luloy ko na hay magtaod ngayon siya pagkatuod ni siya nga ako lang magtaod ma si Luloy ikaw lang sa mga manghod nako siya daw kuno mutaod kay Luloy muuli siya pero mag-uban ning duha amo to so daghan king salamat na putay bata nga naguna-huna sa tuwa wala siya naguna-huna siyang pagalingon jud kana nga bata is mangguna-una diri ana bitong kuan mi kanang manggul-anon gina kay siya karon na salamat kaayo no sa naatay bata mo bitaw nang salamat po ko sa Ginoo nung gitagaan po ko mga bata nga dili irihisyo dili mga badlungon huna sa ginikanan kana akong mga bata tanan punta nga dili mag-utro labi na sa akong kamagwangan na si Britney daghan po kayong salamat sa imong nag-effort gid ka para kay mama daghan kayong salamat no sa tanan pod natong sa tanan-tanan pod natong nagkuan sa tanan natong support daghan gyapon kayong salamat sa tanan-tanan no taga-anta sa kabaskog permis sa lawas nga ang kato de karon pa to nako kwaon ang ay karon pa to nako paliton ang ipapalit ni ate kay kuan man kanang wala lagi ko nakakuan kagahapon kay dugay ko nakasakay pud diri sa mua nakahits pagi ko kay walay motor so daghan kayong salamat tawa ko nga taod na karon sa moving up sayo kaayo nagmata hala excited siya iyon ko nga gignan ako iya papa nga ikaw ang magtaod dani sa iyaha kay ako sa manghodeli ag sugot yang papa ako ra kuno siya ikaw ra gud nga katong Luloy ug mapuhon pod sa 31 ang iyaha nya iya pod tong ate ulian niya iya manghod so daghan gid king salamat no daghan king salamat sa tanan-tanan so mga piday ta guys mulo ta pangapi hayo ko nagkaraw-karaw karon kay ready naman lagi sige na di Man kutubo. ano man okay sige na Alas 12 daw man na dito. Alas 12 ka po. sa eskwelahan
Nang mata na sila be. Ang di na mo dani de. Wa man lagi ka nagdako. Dani de nagtanom. Itamnan unting diri sa kuan kanang kamuti. Kay kanang magkuhag mga talbos bitaw wala din niya ni kuan. Magkuhag mga talbos. Kanang gadali-dali bitaw kadali ra. Oh, na nice kaayo. Yung palibot ala nanguan naman sa dang saging oh. Nakambog man lagi na imong kuan. Imong pangayo na ka. Bahugin niling. Lakaw-lakaw ta danir di sila naglungag sa bak. Kuaa sa tong sanina nako nga kuan bidi. Be. Kuaa sa tong sanina nako na kanang kuan katong uniform na sa katikis ba kay ako labhan kay Domingo amo apong kuan diri Komunyon, first komunyon, assist man ni. May gani pod kay wala pod nagkuan. Kana ang dili pod wala nagdungan-dungan ba. Kaya ang bata pod ni GR pagka Lunes pod ako kay mga uban anak na bata. Ay dili man pod si GR ka siya siya laki ako. Ato yang mag-moving up karon sa Lunes. Pagka Martes ila pod ni Loy. So dito na ko dayon ni 31. Kuan ra barag dili sudlayan. Apas bi kilaban ako kadali. So daghan di king salamat sa tanan-tanan. Sige nagsinso. Ang mga bata ko pa si Princess pa nagmata excited niya siya. Ipang kagahapon akong ipamalit na sanin. Hala Ginoo ko. Be. Katuliin sayaw taas mong gusto sa maestra na makita din amot ako ra ning tahian guro karon pata tahion excited kina siya nga bata ang jay wa pa natulog pa edit pa karon Hoy, naarada na sa kuan be. Naarada na sa kwarto. Gitungtong nako dana sa kuan styro. Ay, styro. Danira di ko kutob sa kong mga video no kay magkaraw-karaw pa ko niya mag-edit ipa-edit na ko si Princess na ko ipa-edit ani kay magkaraw-karaw pud ta kay nabit tay mga lakaw-lakaw na po dayon maghikay tag pamahaw ay paniud to maghikay midaan paniud to kay kana ang tuan man maghikay midaan paniud to kay hapon man alauna so danira ko kutob daghan salamat sa inyong pag support ang tatagaan mining ay unta nga dili mo magsawa sa ako ang mga video
sa among mga video. Ya daghan po kayong salamat sa tanan. Ana ko uban be, kuha akong uban be. Tanan. O salamat po sa mga new subscriber sa tanan-tanan na nag-support na ako, sa nag-share ng blessings. Daghan kayong salamat ninyo no. Ate from USA, Ate Ast, Ate from Singapore, Ate Wadi Bukag, daghan kayong salamat. Og kang ma'am sa nag-share ng blessings, daghan jud kaayong salamat sa tanan-tanan. At so, dani ra ko kutob, daghan salamat o God bless kanatong tanan. Bye bye.